Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Unsa? First wave sa plano para nimo. Nagsugod sa gitabangan ka na kung magagawa sa bilangguan. O kay kalibutan nga sa tanan mo mga lakaw, ako nahibawan. Kay nangunay kog sunod-sunod nimo. Second wave, mao ang timing nga pagdakop nimo ug usab. Nga dili ko maunhan sa mga tao nga nagtinguha sa imong kamatayon. Wa makaugpo si Major Ligardo. Aron patyon gid mo atong higayuna. Human ninyo mapatay ang mga sinugo ni Leon. Third wave. Kinahanglang danon ka gyud sa monte. Kaya dito sa monte, itibuok ang mga klase-klaseng informasyon sa mga tao nga maoy imong target Greg. Greg, I said, target. Sir, Alright. Dihaon na tagkutob. Ayaw na pagkutan ng anong dihaon na tagkutob. Mag-agad ta sa dugang hitabo nga mahitabo. O dili mahitabo. Pero I'm sure, mahitabo gyud as we expected. Tungkol kay 101% ka mahitabo gyud ang gusto sa number one target nga mamatay ka gyud Greg. Tungkol kay 101% mangita gyud siya paaging mamatay ka. Then mamatay ka sa Greg. Ipasabot, Sir Dodong. Kinahanglang mamatay ka gyud Greg. Isurang sa buton, Sir Dodong. Ay, Greg, mamatay gid kuno ka. Anong, musugot ka, mamatay ka? Wa ka man tingog diha. gusto na kong klarohon, sir. Main target si Leon Romano. Daghang magamit sa mga misyon. Ngano ako man. Wa ka bagid mangutana sa imong kaugalingon. Anong kaniadto pa? Gusto ka ng patyo ni Leon? Sa nagkauban pa kita sa Mindanao? Wa ka ba mangutana sa imong kaugalingon? Nganong klaro ka na kayong ilawg sa kamatayon, Greg? Wa ka ba makapangutana sa imong kaugalingon? Nga labihan o grabe kayo nakainit ni mo si Leon? O sa may ground ko no? O sa may katarungan ko no? O sa may rason niya? Nga usa ka pitik na lang siyang tudlo, patyon ka na niya. O sa'y bugat nga rason, katarungan o ginungdan. Ganong nga, gipatuyo ka lang di ay niya siyang pad, ug misayaw ka, ibabaw siyang pad, Greg. Gigamit ka niya. Doon na kinihinungdan, rason o katarungan, ngano og unsa. Wa ko mahibaw. Kana. Mao kini usa nga angay gud imong mahibawan. Pero ang makapatindog sa mong balahibo, samtang nabonitor na minimo. Yes. Oo. Gigamit ka lang ni Leon. Pero ang imong gipamatay, mga ginukod sab sa balaod. Mao'y tinuod ng mga kriminal. Kung musugo si Leon nga may ipapatay siya nimo, pero kung buutan og ligdo nga tao ang gusto niyang ipapatay nimo. Apan mangita kang mga pamaagi nga dili mamatay ang tao nga buot ipapatay ni Leon. Kay sayod ka. Kay ang maong tao buutan og dili kriminal, dili ginukod sa balaod. Greg, At tinuod, wa ka magserbisyo sa demonyo nga mao si Leon. Kung dili nagserbisyo ka gihapon sa gobyerno, nagserbisyo ka sa nasod. Nahibawan na magyud kung unsa si Leon.
Apan ganon di na malansiyan ninyo diretso. Ebidensya, og ebidensya, o mga bukat pang mga ebidensya ang kinahanglan nga atong palutaon, Greg. Dili masayon-sayon si Leon. Tungod kay milig-on umayo si Leon karon. Usa na siya sa gitawag og untouchable sa atong nasod. Mangutana ka? Ano man? Nga ikaw man? Tungod sa among pagsalig nimo. Labaw sa tanan, tungod kay ikaw ang angayan sa tanang angayan, Greg. Nagkailami nimo. Miila kami sa imong katakos. Greg, Sir Dudong, Mito ang imong luha, Greg. Siena, Gusto. Ang imong anak. unsa man ang tinuod nga bidangat sa akong anak. Usa pa'y duga nga mudangat sa akong anak. I-rescue na to si Yena. I-rescue si Yena, Greg. Ayaw ka bala ka. Tingali ni Higayo na nauman ang plano kung saan pag-rescue si Yena. Ayaw na lang ninyo agda ang plano bahin ako, Sir Dudong. Hatagi ko niyo katungod. Sulngon na nako si Leon. di na suluha, Greg. Kuyo ko nimo, kitang duha. Sama niya to, di ba, Sir Dudong? Greg, nagkinahanglan pa kita og dugang ligong ebidensya. Sa kunang giingon, dili na basta-basta lang si Leon. Usa na siya sa ligon nga organisadong pangu sa mga problema sa nasod. Usa na siya sa mga untouchable. Wa na'y kini sa nasod. problema nako, Sir Dudong. Usahon na nako kini, Sir Dudong. Bisag ako lang sa... Ay, lagi suluha, Greg. Bida sa nimo, uy, kuyo ko nimo, kitang duha. Parehas ka niya to, Sir Dudong. Why bisan kinsa ninyong duha, Greg? Tikoy. Kinahanglan subayon og tumanon ang agad sa plano alang nimo. Una, husayon ka una og si Tikoy. Ikaduha, kahukman ka dayon og si Tikoy. Og iriman ka mo dayon sa munti. At tutiwasa ang plano o pagpaabot sa desisyon ni Leon. Bisag ang target mao si Leon, apan may dako siyang rule sa bawang plano. Ano matuman na imong trabaho og lihok ko nun, Greg. Ang desisyon unya ni Leon para nimo, Greg, mao ang katumanan sa plano. Og dayon, maunay imong itrabaho. Maguwag yun ako eh. Naglibog ko na. Naibaw ko naglibog mo, pero mao kinalabing undanon sa maong misyon nimo, Greg. Inyo na kini masabtan. Kadiot. Keks. Kanusa? Okay. Okay, Keks. Thank you, Keks. Bye. Greg, magsugod na ang pag-rescue sa imong anak. Greg, Wa magkomedya ang ahensya nimo. Ingon ka di kami hinungdanon sa maong misyon. Magtinabangay kita, Greg. Ang importante nga maluwas ang akong anak. Way sa payan bisag kapila ko patya sa inyong ipatrabaho nako. Basta luwas lang si Yena. Milihok na sila. I-rescue na nila ang imong anak. Samantha, Jonas. Uban ko. Doon ako yan doon. Oh. Giwakli ni mo akong kamot. Sultihi una ko. Asa ko ni mo dad, Jonas. Basta kuyog na ko! Dili ko! Jonas! Husta na! Sakit na kayo ang kuko! Jonas! Jonas! Gisayunan ka na nako, ha? Gisayunan ka na nako, ha? Jonas! Jonas, husto na! Unsa ka ba? Dili na maantos kining imong batasan! Gunitin ninyo ni Sira! Gunitin! Jonas! Boy, iko! Boy, iko! Ikaw, ha? Sobrang nakakayo, ha? Inahana ka? Ha? Jonas, unsaon mo ka na bakos? Marika! Ha? Ayaw! Ayaw, Jonas! Imo in taon kong inahandong! Inahanda! Makarabin niya! Unsa to? Dudong ko nimo? Ha? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!